Ay, ito kayang grasya. Uy, sus, kinudyan payhana, no? Ay, permanente na lang kada abot. Permanente late. Sus, sakit sus Pinoy ning. Nadadyo niya sakit sa Pinoy nga magsabot o asot sumaabot o as 9. Kaya ba yung payhana? Ay, kibo, pang-atat akit ang magpatabang niya. Kinahanglan kasi yung presence. Bibish! Murang tagpato diyan na simple kara-kara. Hindi na ako nagpaabot ng magparti ng mong dugaya. Ala, uy, nanglimpyo ko sa moy, nahugas ko sa plato. Lain sa kayo, una kong arin ni muna, pati trabos balay. Oo, pasensya na, bish. Mauna to ba? Ito kung sulti ni mo ba? Tabangi ko, ha? Sus, nasad na siya na yung tabang-tabang. Mutabang ko ni mo, ang laki na po'y gusto ni mo. Yan na wala gusto, di ko mutabang na, uy. Di mo, bish. Sa pumiro pa na siya walay gusto ikadugayan kung magpakita kung motibo man niya una ako siya rin kanang pangtigan ako chocolate flowers basit ori madevelop pa di ba madevelop may magtag picture kay madevelop ka ay sa good kay akong kuan mo ba nga kana ang di mo na tumakuan ng laki good kay mo nang pugso niya makasuhan hinuon ka na og harassment or rape na siguro yun rape oh kung mamugos ka adili po tama abot sa punto nga mang repo ibong repot mo oras sa kong laro mang repo kabiya sa gapon sa lang di pagtuon mo na ko ko ka chip alak dali di ba tabang ka no kibok mo love ko nimo so imo akong tabangan nga akong makuha ang tugma ni sis di ba ano tabangan ko nimo no musugot ka di lagi tabangan ti ka sure ka pagtarong ba wala ki kana ha unsa may dapat akong buhaton ha unsa may kikilit ti aning Cesar no asa ka dapit parang di makuha ko ang hangkuan ba para makibaw ka unsa jud kilit niya may pag-imo siyang atuon ako siyang atuon ano imo atuon nito nga ako siya atuon magpakuha gid ko nimo lagi bukas ay sige na sige na ako na lang hinoy na samok hinoy dili joke ra ay kana sa ikaw besh ay no kana ko nimo kana ato Bapaha gini kung uyab nga putot ko. Indot yun maka uyab tag putot kay pwede ra kugos-kugoson ba. Nagkuhan. ay sisa ano ka dili ako ano na hi Cesar Hi. nagpakuya ko sa kong best friend ba kay Cesar kanang unsa di gusto mo sa usa ka babae di ay nganong di man jud ka mulingi nako jud Ang gusto nako sa kababae gud gusto ka ma kanang kibaw. oo Kay para gusto ka kanang prangkahay. wala ka ng prangka Okay. Ang gusto nako sa babae gud kay kanang bubo. Oh. Nya taas-taas og buhok. Nya kanang kanang sa ko ako nampoy awam diri. Kanang sa nako ang usa ka babae ko na kay awam po diri nga nako sa kuan. Sa naong pa. Kanya kanang siyempre kana sa busok nang busok o panglawas nya kanang nasay kanang duha ka bukyutot ba sakto gyud duha ka bukyutot nga bisig mga cute kana siya pero makalumos gyapon basta isok-sok sa ilong kanang kuan sakto na subo pasabot dili jud ko kapasar ninyo sir pasensya na kay ka ha kay ako god daghan na kay ko uyab kanya kanang mapuno-puno ka di ko ganahan mapuno-puno ka oy kay di ako gusto makapasakit og babae ha na i-continue sir kay murag sakitan ko dili nya kanang ang gusto din ako sa babae ko kanang tambok nya kanang dili murag dura og buhok nawa o kanang yana ba kanang bis hilom na lang ay masakay sa nya pution hilom ana ayaw ka pala ka sir maabot yung time ko kay magpatambok ko mag-gym ko dito para maunuran ko na maggamit ko kanang kuan mag-bleaching ko para uy bis usa naman ikaw ta bis ay ka desperada oy sigubis kay dapat ako siya kay diba baka sir ang ako paran ano kay ako ikara jud ako asa ko punta ato ko CR ikara jud ako makita sa pagtuon man ako baul man bis ano man bis ba ba paminaw god panira kay ka hira ba oy ko ba ayaw pag sa imong kagalingan sa tang walay gusto nimo ya dili na sa pwede niya ano man kami na uyab try mo man ka ay kami jud naglako ta di pa